Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Kining balaya ang atuang ayuho na pod mga kasama kay naglanog-lanog ang yang radyo so tao na to unsa kini nga istasyon ayo Ay, dayon. may buntag ay madam may buntag Ang buntag po. kasi pangalan ni madam Lucianson. Luz iyon sing mister Danny Yunson. Danny Yonson ayan oy na may radyo nagtingog unsa man component o radyo Radyo lang nga radyo o unsa man ang istasyon na Disdisi. DixDC Opo. ngano kaingon kag DixDC na Kana magwano na ginapaminaw. oh di basta Buntag. Gikan ka irin. Ang naantod na karon. Aso ka mo mag-asawa ginagapaminog DixDC pastila no kapag kaninot mga kasama Dito do po ito mga balita. Oo. O nya, kumusta inyong pagpangandam sa Pasko? Wala pa. Sa karon, wala pa. Gusto kag advance nga Noche Boy na? Naa. Of course. So mga kasama, di na ta maglagan atong surprise sound sa tong Noche Boy na nga dala. Ayan. Kulang pa ginana, pag-iisa atuang wine, non-alcoholic. Ayan, tama-tama sa inyong mag-asawa, no? Salamat sa Radyo Regalo nga inyong gihatag sa mga karon. Surprise me. Ayan. Okay. So sir, salamat po. Dahil salamat sa aring hindi DixDC. Ayan. Kipabot din sa mga kipabot lang kami ni Pangitiwina. Sa mga kasama, pagkalami sa payom sa mag-asawang Yonson, karong panahon na naminaw ng DixDC, gibugtian ng mga kasama og ni Chuboy na gift pack sa Radyo Regalo sa Pasko 2021. Kauban na to si Radyo Man ay miginita, Radyo Man Jomal Veray, tatak, Arimen! Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.